uban gihapon ta nining mga takna busa atong daygon ang ngalan sa Ginoo nining kapunon nga naglugway sa atong mga kinabuhi ug naghatag kanato kapiskay sa panglawas, naghatag utok nung gahom ug sa tanang butang nga atong naangkon bisan sa kahimtang kabus man kita og gadunahan. Atong pasalamatan ang Dios nining tanan. Abot na kita sa atong mga pagbayan sa atong mga suking tigpaminaw diha sa Riverside, Ubay, Pulangko. Sila si Ima og si Maya Labadan, uban ni Tata og ni Nanay Rita og si little girl nga An-an. Kumusta mayong hapon? Hinaot nakapaminaw kamo karon nining taknaa. Og sa ato ang higala diha sa Ginles Amy Bronding og si Iti uban sa mga kabataan, si Uji Rogerson Oliva. Late na nimo ni makita Uji diha sa Dumaguete. Og sa ato ang igsoon sa pagtuo diha sa Torno, Ibong Mendoza, maayong hapon uban sa mga kabataan, Chichi. Maayong hapon kaninyong tanan diha. Og sa akong mga pamilya sa nasa Manila, sila si Aking, sila si Nining, Tami og kung pag-umangkon nga si Mark Salinas. Si Tibin Salinas dahil sa naasa sa Sambuanga karon. Maayong hapon kaninyo. Og sa akong mga in-laws, Dumagit family, maayong hapon sa tanan nga mga kaigsuunan usab natong membro sa atong iglesia sa Seventh Adventist Reform Movement. Og sa atong mga sponsor diay nga naghatag kinabuhi sa atong tulumanon, ang pipila ka mga officialis sa atong Northern Mindanao Field ug ato ang Northern Mindanao Field President Brother Livy Garnosa ug ang atong Mindanao Union President Brother Alan Alingalan uban ni Ayin yang kapikas ug sa tanang mga batan-on nga mitambong sa atong Mira Youth Convention or Meeting. Salamat sa inyong kadasig mga batan-on ug hinaot nga nakapaminaw kamo karon o naka-view sa atong, dili naman ni siya matawag og live pero ani magpabili ni siya sa akong FB wall inyong makita. O ginaot nga magapadayon kamo sa inyong kadasigon. Ang atong kauban sa buhat si Arnel Cernas nga nanimuyo sa Tambulig dinhi sa tong distrito. Maayong hapon kanimo brother Kuya Solomon Dumagit, maayong hapon. Ug sa tanan akong mga kaka-batchmates diha sa Ipil og sa Santa Clara sa Naga. Sila si Mamay and Paeng Kerubin, Merlin Limpong, Merlin Lasso, formerly Sevilla Lasso. Ma'am Marlene, maayong hapon. Kiking Patayan na sa Manila karon, Drot Suelto, Raleigh Brubo and Jovi. Og si Ani Suyat, Iyay Alpas and Family, Nova Alpas nga nasa Banga, Nimpa Noli Nining Digamon. Og si Dadang Tibes, Ismael Aguilar, Regina de los Reyes, Lourdes Trenyo. Og ang atong tigpaminaw sa Saudi Arabia si Joe Evidencia, og sa Cebu City si Raymond sa to'y apelido ni Raymond. Basta Raymond, ikaw na akong gi-mention. Nalimot ko si imong apelido. Cuerpo. Katong sige pangitag asawa. Okay? Og mo kato atong mga pagpanimbayan, no? Og sa ato ding mga kaigsuunan diha sa Tubod. Sila si Sister Lenlyn Boreros, si Irish, o ba ni Heart, no? Nag-enjoy kita sa atong pagtambong sa meeting og sila si Ate Nancy uban si Kuya Dami ug uban pang atong magkaigsunan nga wala na ko na mention diha sa Tubod. Hinaot nga nakapaminaw kamo karon o naka-apas kamo sa atong live. At least atong na mention ang atong mga kaigsunan sab sa Dumingag sa Tambulig tanan, sila si Enting Acosta uban ang tibok Panimalay. Okay, so kung wala na may lain atong mga pagpangumustahon, kung naaman nalimtan, pasensya na. Kay mo padayon kita sa unahan sa paghisgot sa uban pang mga importanteng butang angay natong masayran nga naanda natong gisundan sa atong tulumanon. Adto na kita karon sa paghisgot sa mga tips alang sa maayong panglawas. Okay mga higala. Dunay nakaplagan ako na usab nga common kaayo siya nga lamas ni gitawag ni siya og luya, ginger sa English, no? Luya. Ang luya di ay matud pa ako ni siyang gi-search kung unsa ang kaayuhan kay doon ako'y namatikdan niya
Unang namatikdan ako sa luya, sa una di ko magtagad ani kay ang akong nibawan panuhot ra iyang ayuhon, tinuod pod magkautot-utot jud ta aning luya og atong imnon, no? Nya kay medyo halang-halang man siya, murag mo hinungdan nga magkautot-utot ta. Dili lang day tungod sa iyang kahalang, aduna gid ni siya medicinal properties mga higalagsoon. Nga wala na tanasayod nga aduna pay mga kaayuhan alang sa ubang mga balatian. Unsa man? Una, ang akong amiga nga nang larot ang buhok kay nadaot siya sa kaning hair dye kanabang tina sa buhok. Og sa dihang nang larot halos na upaw siya, na ay nakatambag o diin baka to niya makaplagi nga ang luya kuno nga shampoo na may ginger shampoo dia nasa online. So mo gigamit. Uy karon kay baga naman kay ang buhok, mubo pa hinuon pero syempre di na mo taas dayon ang buhok. Baga nagtubo. So maayo dai sa hair fall ang luya. So wala ko nag-promote sa shampoo online pero syempre nananamoy idea nga kaysa magkuskus mo mga luya niya ipuga sa ulo. Syempre mangita lang gid mo og shampoo nga luya ang ingredients. Wala na problema. Usa na siya sa makatabang sa hair fall. O kung wala dito tay kwarta, nya nang larot na ginang imong buhok o nya ang online perti pang dugaya sad maabot isa pa ka semana kapin. Hala pagdok-dok diag luya den ibubuho isa ka oras ay maligo. Pagka ligo na limpyo na siya. Shampoohan lang po nimo. Os nindot gyud nga ang shampoo luya pod ginger ingredients. Og ang sunod ni ini nga kaayuhan ang panuhot ko mo naman na lagpot man yung panuhot. Maayos siya sa digestion. Kung dili kay ka matunawan o labaw sa tanan kana bitang pag-areya ni mughugaw mabuntag nga dili hawas akong namatikdan sa sige na akong inom. Hawas ang pag kanabang daginot jud murag tanan gyud siyang mugawas. Munay nindot kayo kung makomfort ta ang kabuntagon nga inig gak-ang nato dito sa ato ang CR. Hawas gyud tanan. Mahitabo gyud nga komportable ta. Mo nang gitawag na siya CR kay comfort room. Nyog dili kay hawas ang imong pag-area na dili ka ma-comfort. Muna siya usa sa akong namatikdan. Unya makatabang siya sa pagpa-reduce sa imuhang blood pressure. Kay di ay mutunaw siya og cholesterol kining bad cholesterol. Muna na kanindot no. So attention, mahalin na gid atong luya ani. Attention nga ang luya maayo di ay sa pag panormal sa atong pagbawas o pag area sa hugaw matag buntag. Dayon lain pa sa mga babae nga aduna pay bulanon nga gitawag og menstruation sa mga babae ni nga problema o normal ni sa babae nga kada bulan aduna gyud menstrual nga moabot menstruation. Makatabang ni siya sa pagpanormal sa menstruation o kanang mga sakit-sakit sa puson o ang magsakit po sa puso o dunay sakit sa puson mga kababayan unla nila na inyong sampot kinaon-on ra na naus-us ba. Then kung mapahalo na ng matres dili na siya sakit. Apan ang mga tibugol nga mga dugo sa ilalom ang luya makatabang ni ana. Then cardiovascular disease makatabang ang luya. Syempre kung matunaw niya ang bad cholesterol ang kondisyon sa kasing-kasing na apektuhan sa cholesterol o bad cholesterol mo normal ang function tungod kay natunaw man ang mga bad cholesterol sumayo siya sa cardiovascular problem o kaning suka-suka luod-luod maayo ni siya unya mo fight ni siya sa cancer kay ang cancer lagi tambalan siya sa dili pa mo pahalo na ingon nga cancer. Doon na magitay mga cancer cells sa atong lawas. Ang ato na lang nina, kita na ang mantigo nga ang cancer cells dili mo active. So ang luya, usa siya sa makapatulog sa cancer cells nga dili siya mag-active. Og ang usa ni ini, pila na to tong hisgutan o nako na ihap. Respiratory problem. Nanay mga problema sa baga. Siyempre ang baga sad mapanuhoto na. Inikatog doktor, pulmonya dayon ang ngalan. Pero ang hinungdan, panuhot, singot nga nauga, musulod sa baga. Unya magtubig na dayon ang baga, maglisod na ginhawa ang pasyente. Paimnon na nato na siya luya. So usa na siya dayon osteoarthritis.
Maayo siya sa osteoarthritis sa bukog ni kanang bukog nga mga manghubag, magsakit ang mga bukog. Maayo ang luya. O kaning makatabang ni siya sa sakit, panakit-sakit sa atong mga lutahan, sakit sa atong mga muscle. Kung mag-inom tag luya, makatabang siya sa pag-relieve tungod ma-improve man ang blood circulation. Okay, good news no? Halalaga na mo diag luya sa inyohang kaning takuri or palit maghamog sa labat o wa ko'y negosyo sa labat ha, pero nag-introduce ko sa salabat dili aron sa pagtabang sa mga negosyante apan sa samang paginatabangan apan ang pinakaunang concern nato maong inyong panglawas nga simple lang kaayo gayud naara gid na siya sa kusina kanunay ug kaya nimong mag-usap og luya usapon nato ang luya ginagmay lang kay halang na siya kayo. Okay, so mo ko to mga igsunan ang mahitungod sa luya. Sa sunod maghisgot ko og reflexology. Dunay mga teknik nga akong itudlo kanin. Doon ako itudlo kaninyo mga higaligsoon kung saon unya ang pag-apply sa reflexology. Maminaw kita karon og pinasahi nga awit. Naguluhan kinig kung moabot ang mga pagsulay. Ang pagsulay moabot sa kanunay ug mga kasakit sa tuman nga kapait kung wala ang mga pagsulay sa pag-ampo maghalay o dili masabtan nga si Jesus nag-atiman tungod sa pagsulay ang langit doon kanunay ug sa kini nagpalig sa mga pagsulay sa Jesus doon kanunay sa mga pagsulay pagtuta maunay kung wala ang mga pagsulay ako sa Diyos layo kanunay o ko'y kalipay sa gitubag nga pag-ampo kung wala ang mga pagsulay ako niya isalikway o dili matakos sa himaya nga bugos tungod sa pagsulay ang langit doon kanunay ug sa paglaom kini nagpaligon sa mga pagsulay sa Jesus doon kanunay sa mga pagsulay pagtuta maulay tungod sa pagsulay ang langit doon kanunay ug sa paglaom kini nagpaligon sa mga pagsulay sa Jesus doon kanunay sa mga pagsulay pagtuta maulay sa mga pagsulay
Okay, salamat sa awit nga atong nabati galagsoon. Tungod sa pagsulay, ang atong pagtuo mamaulay. Atong hinumduman ang gingon sa Biblia nga, the trials of our faith is more precious than gold. Mahimong walay hinungdan ang pagtuo kung walay mga pagsulay. Busa sa dihang sulayon na ta mangigalagsoon, di ginato kalimtan nga kana instrumento aron ang atong pagtuo mamaulay sama sa bulawan nga ang free gold gikan sa kalapukan human na umol sa mercury. Unya ang color sa bulawan mahimo na siyang silver kay ang mercury silver in color man og walay kalayo nga sa itawagan na kung walay kalayo ipaduol didto o ihapak didto sa maong bulawan nga didto siya pagaulayon dili mo gawas ang iyang tinuod nga kolor o dili siya ma-refine. Busa ang mga pagsulay, instrumento kana. Kung moabot ang pagsulay may isuon, malusno gyud da. Murabag ka nang mapaso ta init biyang kalayo. May gani ning bulawan kay di makabati og sa dihang imuhan ng itorch. Kusog kaing kalayo. Kung makabati pa na, doon na pa na pagbati, magkisi-kisi yun na. Apan ang resulta ni ana, bugawas yun ang tinuod nga, kulor sa pagkabulawan. Kita kay tao manggudda, doon na tayo mga pagbati, kamautang mahiubos, kamautang mga malipay, unya sa dihang mahiubos na ta, mura kita hugnuan og langit og nila pa, no? Mapiktuhan na atong emosyon og diha ta masukod igsuon kung unsa ta kalig-on sa atong pagtuo. Ang mga milabay nga mga topiko nga atong gisgutan makaigsuonan nga naghisgot na kita og mga kasaysayan nga nahitabo nga mo'y katumanan sa mga tagna. Og ang kasaysayan nga atong na hisgutan nga katumanan sa tagna sa pinadayag Gis 8 ngadto sa 11 ato na kining nahan ay pag-ayos sa atong mayaging mga pag-broadcast og nisangko na kita didto sa hisgutanan sa salin nga katawhan nga diin ang salin mao ang iglesia karon nga nagbarog. Iglesia nga nagbarog. Ang Seventh Adventist nahimo siyang salin sa Laodicea. Apan dunay punto nga gusto na kong ipasantop may igsuon mahitungod sa kahimtang sa usa ka iglesia sa Dios og ang atong pagkadugtong sa iglesia unsa siya kaimportante alang sa kasiguruan sa atong kaluwasan, no? Kay basin adunay pipila nato ka mga kaigsuonan nga medyo wala jud pa kaayo makasabot nganong namembro sila sa reform movement. Basig na membro lang tungod kay na-attract sa maayong pagtagad sa mga kaigsuonan o sa mga gina unya sa mga doktrina upan wala masabdi nga kung maabot ang panahon nga madiskonekta sa iglesia nga diin mao'y ahensya sa kaluwasan dili nato mapamalandong maigsuon labi nagbirahon ta sa mga kahiubos ug anha gyud ta mahiubos sa kinatas-an nga posisyon mangita dayon taglaing pundok, no? Mangita dayon taglaing pundok. Kung mga personal nga kahiubos way problema. Pero kung prinsipyo na gani ang mutakilid, doon na tayo rason ni ana. Nga mangita. Apa na pangutana, doon na pabagayod kahay lain nga salin nga mugawas gikan sa Laodicean period. Mga butang nga kinahanglan ato na siyang pagatunan may galagson. Apan sa dili pa kay ko mo tandog niya nga punto, mo retouch akog jutay didto sa atong gisgutan sa miagi. Nganong naghisgot ta sa salin
Tungod kay ang pinadayag 12:17 nga ang salin nga katawhan nga pagalutuson sa dragon sa katapusang panahon duna siya'y karakteristik nga keeping the commandments of God and have the testimony of Jesus. O nga ang testimony of Jesus sumala pa sa Revelation 9:10 nga ingon din mo isimbaha ang Dios, last part niya kay ang pagpanghimatuod ni Jesus mauman ang espiritu sa propesiya o espiritu sa tagna. Ang tinuod nga iglesia nga sa umalabot nga panahon pagalutuson sa dragon nga maong Satanas nga gani hinahinay na karon og sugod kung naniita sa dagan sa atong panahon karon makaigsuonan ang mapintas nga mananap nga gisgutan sa pinadayag 13 sugod na siya tikang sa iyahang buluhaton kay duna ni siya pagahimuon nga gitawag ni siya katapusang aksyon sa drama sa dili pa matapos ang kasaysayan sa kalibutan sa dili pa ang ikaduhang pagbalik ni Kristo nagahisgutan sa the 2 Thessalonians chapter 2 nga dili pa mabalik si Kristo hangtod mopahalo na una ang anak sa sala man of sin nga muhatod ngadto sa pagkalaglag and that is the beast nga gisgutan sa pinadayag 13 nga mo ehersisyo ni siya sa iyang gahom nga dunay pagpamugos unya sa katawhan sa tibuok kalibutan nga dili makapamalit og makapamaligya ang si bisan kinsa gawas kun mudawat sa iyahang marka. And what is this mark? Mark of his authority. Nya doon na siya gamiton ni ini nga dibuho nga ang mga tao mailhan niya nga nisunod sa iyahang mando sa dihang ang i-release niya nga pamalaod sa simbahan nga ipatuman sa civil power sundon sa tao then makadawat sa marka sa mapintas nga manap og makapamalit siya makapamaligya. Apan ang pangpasidaan nga ang modawat sa marka sa mapintas nga mananap makadawat usab sa bino sa kapungot sa Dios. Bunay pinakadakong mensahe karon nga kinahanglan masayadan sa tibok katawhan sa tibok kalibutan, sa tanang katawhan sa tibok kalibutan kinahanglan masayod kita nga adunay umalabot nga pagpamatik sa mapintas nga mananap haduol na siya. Haduol na gikan niining mga tuiga. Og ang klo ni ana sa dihang i-pressure na ta nga dili makapamalit og kapamaligya gawas kung dawaton na siya, then that will be the mark of the beast adto na siyang bantayan. Og ang iglesia nga moaway mubarog batok niini jutay lamang mao ang salin nga mao ang nagbaton sa pagpanghimatuod ni Hesus og nagtamod sa iyang kasuguan. Ang testimony of Jesus migsuon nga atong gisgutan matod pa sa Revelation 19:10 is the spirit of prophecy. And the spirit of prophecy are the writings of the prophets, mga sinulat sa propeta. Sumala sa kasaysayan nga katumanan sa pinadayag 18 ngadto sa 11, walay laing kasaysayan sa Kristohanong mga hitabo. Bisag asa ta mangita sa history ni atong 1842, 1844 ang kalihukang Adventista nga Domingista, the First Day Adventist led by William Miller. Sila ang nakakuha sa katumanan nga matod pa sa maong tagna sa pinadayag 11 human ang kasinatian sa pagkabalo nga girepresentahan kini gisumbuluhan kini sa tagna nga pait. Basahon nga gikaon ni Juan Revelador diha sa iyang pananawon, iyang gikaon ang basahon tamis sa baba pag-abot sa tiyan pait. Og sa pagbati niya sa pait giingnan siya sa malunda kinahanglan managna kapag usab. Og ang maong tagna natuman human ang dakong pagkabalo sa ilahang gipaabot nga si Kristo mobalik niya atong October 22, 1844. Usa kadto ka mapait nga pagkabalo.
apan walay 24 oras. Ang Amos 3:7 natuman nga ang Ginoo dili magabuhat bisan unsa, gawas ko ng iyang mga tinago igapadayag sa manalagna. Gipakitaan dayon si Hiram Edson og pananahon wa pay 24 oras gikan sa pagkabalo nga siya dili pa di ay mobalik kay doon na pa siya katapusang buluhaton sa langit og si Hesus misulod sa pinakabalaang dapit aron sa pangabugar alang sa iyang katawhan. Og ni ana nga punto igsoon dinhita mo focus og dako sa testimony of Jesus, which is the writings of the prophets. Tungod kay sa taliwala nila ni Hiram Edson ni atong mga panahona, sa diha nagkaguliyang na adunay usa ka babaeng batan-on nga nag-ipangidaron og 17 anyos nga mong si Sister White nga mao ang nakadawat sa nagsunod-sunod nga mga panan-awon. Og ang iyang mga panan-awon mao igila karon sa Seventh-day Adventist Church nga maoy Spirit of Prophecy. Wala lang ako madala ang iyang libro sa sunod dalon na ako ang iyang akong libro. Spirit of Prophecy nga sa atong pagtuon na karon sa pila na to ka mga broadcast, Biblia lang gyud ang atohang ginabasa. Apan sa ato nang natandog og natun-an nga ang luna di ay sinulat sa propeta sa atong presente nga panahon, bisan ang nagsulat niini patay na, si Sister White patay na, panay mga libro nagpabilin sa atong panahon karon og gani nahuptan nato kini sa ato gyud nga posisyon. Buhi gyapon ang iyang mga sinulat tungod kay kining iyang mga sinulat dili ni iyaha kundi sa balaang espiritu kini. Ug mo kini ang katumanan sa Juan 16 versikulo 12 og 13 nga matud pa sa pulong aduna pay daghan nga igsusulti kaninyo apan dili pa kamo makahimo sa pagdala kanila karon. Apan kung siyang espiritu sa kamatuoran mo anhin na, siya magamando kaninyo sa tibok nga kamatuoran. Kay siya dili mosulti siya kagalingon kung dili nga siya magapamulong sa tanan nga iyang hingdunggan o magapahayag kaninyo sa mga butang nga mahitabo. O kani nga teksto mag-igsoon, sa panahon ni Kristo, dinhi pa siya sa yuta, ako na gisultikan sa mga miagi nga, ingon siya, kinahanglan ako muhawa, kay kung ako muhawa, iyang ipadala ang balaang espiritu, siya mismo. Nga kining maong balaang espiritu, gitawag ni siya sa lain nga termino nga espiritu sa kamatuoran. Unya ang iyang buhat mao ang pagpadayag sa daghang sa tibuok kamatuoran. Nga si Kristo nagpasidaan sa 12 sa iyang mga tinun-an nga daghan pa unta siya angay isulti. But pasabot, daghan pa siya kamatuoran nga gusto niya sugilon sa iyang mga tinun-an apan dili pa nila masabtan. Kaning punto nga iyang ingon nga dili pa kamo makahimo sa pagdala kanila karon. But pasabot, tungod kay dili mo'y kamaturan alang silang panahon, dili nila masabtan, so lagi sulti ni Kristo. Apan ang saan, inigabot sa kamaturan, ang espiritu sa kamaturan, inigabot, siya magamando kaninyo sa tibok nga kamaturan. Din kanus aman ang balahang espiritu, miabot, human sa Pentecostes. Ang pinadayag Jis 8 nga to sa 11 migsoon, thou must prophesy again. Ang buluhaton sa balaang espiritu matud pa dinhi. Siya dili magasulti siya gaguling kun dili nga siya magapamulong sa tanan nga yang hingdunggan ug magapahayag kaninyo sa mga butang nga mahitabo. Sa laing pagkasulti ni sa English ni, he will tell you those things to come. Mga butang nga umalabot. So that is prophesying, and that is the work of the Holy Spirit. Sa dihang si Juan Revelador nakadawat, sa dihang si Juan Revelador na puno sa balang espiritu, daghan siyang pananaon ug gisulat niya ang pinadayag. Apan sa iyang sinulat sa pinadayag, aduna po'y laing tagna. Kanang thou must prophesy again, dili na siya ang mupapil ni ana, dili na siyang muhimo ni ana. Kitigulang na si Juan Revelador ug dili nakaabot ang iyang pangidaron sa katumanan sa tagna nga iyang nakita ug iyang gisulat. Ug busa, walay lain ang katumanan. Sa atong nanasaysay, dili lang kay si
ang unang gitagag pananaon human sa pagkabalo, dili lang si Sister White kundi si Ram Edson ug uban pa, apan ang nasangunan sa taas nga misyon nga ubay usab duyog sa iyang pangidaron. 17 years old siya unya hangtod nga namatay si Sister White sa July 15, 1915. Namatay si Sister White 1915 sa month of July. So dunay siya pila ka tuig, 89 ang iyang pangidaron. Pila ka tuig siyang nagpanagna, taas-taas gyud. Kung gihatag ni sa Dios sa 1844 sa mga gulang-gulang na mga tao, ang lifespan sa tao halos di na maabot og 100 years. Busa atong namasabot nganong si Sister White ang nasangunan tungod kay bata pa siya sa iyang panahon, kay taas pa rin mga katuigan nga ang Laodicean period mo dagan pa, taas pang mga tuigan iyang daganan, ay pa matapos ang kasaysayan sa kalibutan. O gani karon kita nahiabdan ni anang panahon sa Laodicea. Apan ni anak kita karon gayud sa naghinapos og jutay na lang mga katuigan ang nabilin. Busa dinhi sukan nining hapuna, nining nga Domingo, magsugod na kita sa pagbasa. Gani atong miagi mga Domingo, nagsugod na kita sa pag-ukab sa basahon sa gitawag og unang sulat. Libro kato ni Sister White nga mo katoy libro nga gisulatan sa una niyang mga pananawon ug una gyud niyang mga sinulat. Gitawag siya early writing sa English, sa Bisaya na hubad. Unang mga sinulat. Kato ato nang giukab kay dito na to gibasa ang kasaysayan sa ilang pagkabalo. Kay syempre ang kasaysayan sa ilang pagkabalo 1844 di na masulat sa Biblia. Ang lisod pod nga tong i-insist asa man na sa mabasa sa Biblia ng pagkabalo, dili ang tagna na as Biblia. Apan ang record sa kasaysayan kay 1844 man to siya nahitabo ang pagkabalo. Siyempre, kung kinsa ang buhi nga na atong panahon na walay lain nga nasangunan sa pagsulat kay gitagag pananaon si Sister White ang imong makita isulat. Susama ra pod ang mando dito kang Juan Revelador ug nagsulat si Sister White og daghanang mga libro. Doon na siya board of trustees nga mag-compile sa iyang mga sinulat. Siya sige lang yung sulat. Unya doon na tig-compile, tig-type sa typewriter. Kay handwritten man gyud ang iyang sinulat. Ug mao kana ang bulhaton sa iyang mga trustees. Ug salamat nga ang iyang mga sulat hangtod karon doon na tay pribilehiyo sa pagbasa niini. Og atong basahon ang pahinumdom sa buhat 3:22-23. Yung ubang mga Adventista, si Sister White, wala mag-claim nga propeta. Yes, wala mag-claim. Kaya bisan si Isaias, bisan si Jeremias, wala gina mo claim nga ako manalagna. Kinsa may musultira ang mga tao. Tungod kay ang karakteristik sa manalagna, makakitag pananawon. Si Sister White nakakitag pananawon. O ang iyang dakong buluhaton, mao ang pag-deliver, pagsulti sa iyang mga nakitaan nga pananawon. Kay ang mando, isulti, isulat kung unsay imong nakita. Then si Sister White was a great messenger and still a great messenger in our present time. Tun kay iyang mga sulat anaaman sa gihapon. Ang pahinumdum lamang sa buhat 22-23 atong pagbasahon sulim ni kinigsuon o ginaot nga ato kining pamalandungon. Si Moses sa pagkamatuod nag-ingon, usa ka manalag na ang sama kanako pagabangonon sa inyong Ginoong Dios. Sa taliwala sa inyong mga igsuon, kaniya magpatalinghog kamo sa tanang mga butang nga iyang igasulti kaninyo. Og mahitabo nga ang tanang kalag nga dili magpatalinghog ni atong manalagna, pagapuon gayud siya gikan sa kinataliwad-an sa katawhan. Ang atong gibasa buhat 3:22-23 gibasa na nato ni atong miagi, gisubli nato karon aron sa presko nga pagpahinumdom nga aduna daay dakong katalagman kung dili kita maminaw kung unsay isulti sa manalagna. Wala masabti sa ubang mga Adventista tungod pod sa kakulang sa pagpahibalo ni ini sa dihang nagatuon sa panahon sa pagtuon nga importante di ay gayud kaayo nga atong paminawon ang sinulat ni Sister White. Kay kung ang Biblia
Gisulat kini siya sa mga tao nga inspired sa Holy Spirit. Same thing gihapon, sama gihapon ang Espiritu sa tagna or SOP. Atong sulayan pagbasa ang kining Selected Messages Book 3, usa sa mga sinulat ng Sister White, gitawag siya Selected Messages Book 3 kay tulo ka volumes mani nga libro. Og naa na kini karon sa online. Available ni siya sa online makaigsunan. Inyo kung doon na mo yung mga touchscreen nga mga cellphone, mag-download mo sa mga writing Sister White, adto mo sa inyong Play Store, inyo lang pangitaon ang AG White. Magpili lang mo kana bang pula or blue nga apps. Then magkalingaw mo ana og download. Mas may gyud ang mga major books mo inyong i-download. Og dayon ang mga compiled books. Matod pa din kay ang uban moingon ang mga Seventh Adventist asa man gyud labaw ang Biblia ug ang Espiritu sa tagna. Then ang pangutana akong ibalik ninyo. Ang Espiritu nabahin ba sa duha? Ang balaang Espiritu nga mo'y nag-inspired sa mga tao nga nagsulat sa Biblia, nga kung akong basahon ning Selected Messages karon nga matod pa niya, Scripture and Spirit of Prophecy have same author. The Holy Ghost is the author of the scriptures nga maong Biblia, and of the Spirit of Prophecy nga maong wala may laing Spirit of Prophecy nga atong giila karon ang writings from my goodness Sister White. So kung doon na lay usa ka espiritu nga the Holy Spirit is the third person of the Godhead nga mo'y nag-inspired sa mga nagsulat sa Biblia, og ang espiritu sa tagna nga gisulat ng Sister White Holy Spirit gihapon, then ang pangutana nga naumol asay labaw, doon na bay labaw sa duha? Kung usa lang ka espiritu ang nag-inspired, walay labaw mang igsuon. Apan atong hinumduman nga ang espiritu sa tagna ang iyang buluhaton mao ang pagpasabot. Ang pagpasabot nga doon na tayo basahon dire sa Testimonies Volume 5, 665. Unsa man gipapel sa Spirit of Prophecy o Testimonies? Kay ang laing ngalan sa Spirit of Prophecy is Testimonies. Yung origin word niya is Testimonies, Testimonies of Jesus. Gikan ni siya sa Isaiah 8:20 ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod. The pagpamatuod mo ni siyang Spirit of Prophecy. Kay ang pagpamatuod kay ang Testimony of Jesus is the Spirit of Prophecy. Gisumpay-sumpay na siya sa pagsulti. Wala dayon gi kausa pagpasabot makaigsunan. Busa karon kung magsulti ta og testimonies, maghisgot og testimonies and Spirit of Prophecy, usa lang ni siya kabutang. Maura ni sila testimonies. In other words, Spirit of Prophecy. Matod pa sa Testimonies Volume 5, libro ni nga gisulat ni Sister White nga siyam ni siya ka volume. Unya ni ata sa Volume 5. Ingon din the written testimonies are not to give new light. Okay? Atong timan nga ang mga sinulat ni Sister White ay nga testimonies, Spirit of Prophecy are not to give new light, but to impress vividly upon the heart the truths of inspiration already revealed. Muna nga, diha sa page 63 o 64 sa early writings sa English, apan 74 siya sa Bisaya. Ningon dito nga, adunay daghang kamatuoran nga nasulod diha sa pulong sa Dios, which is the Bible. Ningon din to impress vividly upon the heart truths of inspiration already revealed. Diin man ni siya na-reveal diha sa Word of God, the Bible. Man's duty to God and to his fellow man has been distinctly specified in God's Word. Kung unsa man kuno atong mga katungdanan sa tao o sa Dios, na specified na diha sa pulong sa Dios nga maong Biblia. But few of you are obedient to the light given. Apan jutay lang kaninyo ang nahimong masinulundon sa kahayag nga nahatag.
additional truth is not brought out. Ang dugang nga kamatuoran wala na siya mahatag. But God has through the testimony simplified the great truths already given and his own chosen way, brought them before the people to awaken and impress the mind with them, that all may be left without excuse. So ang trabaho sa testimonies iyarang gipasantop. Kung wala kay nato matagaig pagtagad ang mga kamatuoran nga gipadayag na sa balang kasulatan, ang testimonies ihaning gi simplified. Mo'y trabaho sa testimonies simplified. Kay doon na niya ihemplo mga kaigsuunan nga ang kining pulong sa Biblia, mga sinulat, minugbo na siya halos. Doon ay sample din nga akong ihulagway di kaninyo. Nga sa panahon nga si Kristo na banhaw, ato na siyang mabasa sa Juan. Pailobay ko yung jutay katong ilocate ang Juan. Sa dihang nabanhaw si Jesus, diri sa Juan nato siya mabasa. Juan chapter 20 verse 16 to 17. Doon ay senaryo din sa pagkabanhaw ni Jesus atong basahon. Si Jesus miingon kaniya Maria, siya milingi og miingon kaniya sa pinilungan nga Hebrohanon, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Si Jesus miingon kaniya, ayaw na ako pagkupti. Ayaw una ako pagkupti kay wala pa ako makasaka ngadto sa amahan. Apan ato ang akong mga kaigsunan ug suginli sila nga musaka ako ngadto sa akong amahan ug inyong amahan, ug sa akong Dios ug sa inyong Dios. Okay? Dili siya magpakupot ni Maria dito sa lumnganan. Ang rason wala pa daw siya ka adto sa amahan. Apan atong nasayran nga si Kristo milangan siya og 40 ka adlaw human sa iyang pagkabanhaw, aya siya ni kayab sa langit. Ang katong visible nga pagkayab. Unya, human sa iyang pagkabanhaw sa ikawalo ka adlaw matud pa sa verse 24 ngadto sa 26, ingon din usa sa napulog duha nga maos si Tomas nga ginganlan ang kaluha. Wala mahiuban kanila sa pagtungha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an nga nag-ingon, nakita namo ang Ginoo. Apan siya miingon kaniya, gawas kon makita ko ang inagian sa mga lansang diha sa iyang mga kamot, og ikapasulod ko ang akong tudlo diha sa inagian sa mga lansang, og ikapasulod ko ang akong kamot diha sa iyang kilid, dili gayud ako mutuo. So wala mutuo si Tomas sa report sa iyang mga kauban. Nanganti siya nga kung masulod iyang kamot dito, but pasabot kung makita niya sa akto si Jesus, unya iyang tanaon nga dunay ulat, ay pa siya mutuo. Sa 26 mingon, 8 ka adlaw tapos niini, ang iyang mga tinun-an dito na usab sulod sa balay ni Tomas, uban kanila. Ang mga pultahan tinakpan apan si Jesus mitungha og mitindog sa ilang taliwala og miingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Og siya miingon kang Tomas, ihikap din hiyang imong tudlo, tanawa ang akong mga kamot, ambi ang imong kamot, ug ipasulod kini sa akong kilid. Diha lang tataman migsoon. Ang punto din panahon dito sa lubnganan, dili siya magpahikap ni Maria. Kiwa pa daw siya kaadto sa amahan. After 8 days, yan ang gi-challenge si Tomas nga pahikapon siyang kilid. O nya wala gisulti diri sa Biblia nga nisaka siya dito sa langit. Apan sa sinulat ni Sister White maigsoon, ingon nga kakita siya sa pananaon ni ana diayng adlawng Domingo matud pa sa early writings. Wala pa masalop ang adlaw. Ni anang adlawng Domingo, human sa iyang pagkabanhaw, nganong wala to siya nagpahikap ni Maria, kay mikayab di ay siya sa langit, og ni anang maong sama nga adlaw siya mibalik sa yuta. Ang tumong lamang nga
iyang gi tan-aw didto sa iyang gi present ang iyang halad nga mao ang iyang kamatayon dito sa cross, iyang gi-present dito sa amahan kung dawaton ba sa amahan. Unya, mibalik siya sa pagsasama kuno nga adlaw. Ato na siyang mabasa sa early writings. Di na lang ako basahon. Apan naa na siya sa page 223 ni atong dunay early writings nga Bisaya sa atong mga kaigsunan. Sa English ni inyo lang pangitaon ang pagkabanhaw ni Jesus nga chapter sa early writings, the resurrection of Christ. Nya nana didto ang detalye. Sa Biblia dili nimo na siya basa. Apan dun ay kahibulungan kay sa diha nagpakita siya ni Tomas, magpahikap naman siya. Bot bang pasabot, so daw masabot na to nga niadto siya siyang amahan. Apan ang record sa buhat nga 40 days pa ang iyang pagkayab sa langit ingon nga visible. Ikaduha na ditong saka ni Kristo migsuon. Ang una niyang saka way nakakita nga tawo. Manlunda ra. Dili mabasa sa Biblia. Apan dunay hint og clue. Kay misulti siya kang Maria nga ayaw una ako pagkikapa kay wa pa ko makaadto sa amahan. Unya pagka ikawalo ka adlaw magpahikap na siya ni Tomas. Bot pasabot nga ato ra po nang sabot-sabot nga nakaadto na siya. Apan di magud pwede nga kita rin magbuot-buot og sabot. Busa ang mga butang nga o mga pulong nga wala na detalye sa Biblia, ang espiritu sa tagna didto siya na detalye pag-ayo ang sinulat sa gipakitaan og panan-awon nga gitawag na siya manalagna. Nakita ni Sister White ang sakto yung detalye sa hitabo sa panahon sa iyang pagkabanhaw, sa pag-ukab sa lubnganan, sa pag-adto ni Maria, og ang wala na sulat sa Biblia nga iyang nakita didto mao ang pagkayab niya didto sa langit. Apan putol ra dire. Ayaw una ako gikapa kay moadto pa ko sa akong amahan. Wala gisulti dire sa Biblia nga niadto. Pero didto nasaysay ni Sister White nga miadto gid siya ni anang sayo sa kabuntagon sa Domingo ug ang wala pod gisulti unsang orasa, dili naman guna ka importante ang oras diha sa kasaysayan. Basta ng same day mibalik si Kristo ug mipakita na dayon siya sa iyang mga tinun-an sa pagka-saumsom ug sa pagka-saumsom dinhi sa bersikulo 19 sa chapter 20 ug sa pagka-saumsom sa atong adlaw ang naunang adlaw sa semana samtang tinakpan ang mga pultahan sa dapit diin didto ang mga tinun-an tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo. Si Jesus mitungha ug mitindog sa ilang taliwala ug mingon, ang kalinaw magauban kaninyo. Mitungha dayon siya ng hapon sa Domingo. Awa pa si Tomas ani, kay sa ikawalo pa man kaadlaw nakakita si Tomas. Gisugin lang siya sa mga kauban, di siya mutuo nga nakita na nila ang manluwas. Muna ang punto dire mga kaigsunan nga adunay gustong isulti si Ginoong Hesus sa panahon sa tubangan sa iyang mga tinun-an. Apan iyang giinang mga tinun-an, daghan pa ko gustong isulti ninyo apan dili pa kamo makadala makahimo sa pagdalan ini karon. Inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, siya ang magasulti kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Kay bisan ang libro sa Juan mga kaigsunan nagpahayag nga aduna pa di ay daghang mga hitabo. Akong basahon ang verse 31 up. Ningon din verse asa kadjut lang mga igsuon. Sa last chapter sa John 21 chapter 20 verse 24 ug daghan pa usab ang ubang mga butang nga gibuhat ni Hesus, konsolaton pa ang matag usa niini. Moy akong panghuna nga bisan pa ang kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga basahon nga masulat. So masabot nato igsuon nga aduna daay daghang mga hitabo sa panahon sa pagkinabuhi ni Ginoong Hesus dinhi sa yuta nga wala masulat tanan sa mga tinun-an.
og mao na nga ang mga detalye sa mga hitabo sama sa akong gisulti karon. Wala na detalye sa Biblia pero sa writing Sister White na detalye siya pag-ayo. Mao kana siya buluhaton sa testimonies ang pagpatinaw. Og adunay gisulti ang Biblia sa buhat nga diri sa English na ko gusto siyang basahon sa 1 Peter nga nag-ingon diha nga be ye established in the present truth. Atong basahon sa English diri sa King James nga ang kining gitawag og presenting kamatuoran mga kaigsuonan nga gihisgutan kini sa Biblia og sa writings ni Sister White. Sa 2 Peter 1 verse 12 nag-ingon, why I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though you know them, and be established in the present truth. Matod pa ni Pablo, nganong dili ako kining malimot o magapabaya sa pagpahinumdum kaninyo kanunay nining mga butanga nga bisan kamo nahibalo na niini aro og nga kamo ma-establisar diha sa presenting kamatuoran. The only verse nga naghisgot og presenting kamatuoran. Unya, ang early writings page 64 sa Bisaya nag-ingon, adunay daghang kamatuoran nga sulod sa pulong sa Dios. Apan ang presenting kamatuoran mao ang gikinahanglan sa panon karon. Higala igsoon, mao kini siya ang importante natong masayran. Presenting kamatuoran ang gikinahanglan sa panon karon. Sa sunod maghisgot na kitag mga presenting kamatuoran, linya sa kamatuoran nga na maoy nakapahimong Adventista sa katawhan. Og diha atong makita kung ang mga Adventista karon nagalakaw pa ba, nagpabilin pa ba sa pagtuman og paglakaw sa kamatuoran nga kanhi sa karaan sa panahon nga buhi pa si Sister White nga maoy kamatuoran nga nakapahimo nilang Adventista og ang mga Adventista karon nagpabilin pa ba niini. Muna igsoon nga ato ni siyang bantayanan o ampinganan nato kay usahay maunhan ta sa mga negatibo nga mga pagpasabot. Negative nga pagpasabot nga ingnon ta nga ang mensahe sa mga reform dili kamatuoran o na sila yung mga termino nga ilaharapod na. Tawag nila offshoot. Unya sa dihang kita pod allergic kay ta nga sama kang Pablo nga naguna-huna nga tama iyang gibuhat apan di ay naghimo og mga buluhaton nga supak sa kabubuton ni Ginoong Hesus o kung wala siya buta dili siya makamangno. Busa mo na atong timan o gining kapunom nagsuon medyo nakahinapos naman ang ato ang mga minuto. Jutay na lang nga minuto ang nabilin. Ako magkapahinomdom nga atong matngunan gayud pag-ayo ang mga kamatuoran nga mo'y nakapahimo natong katawhan sa Dios kay importante ni siya. Kay dili kita pagaloson pinaagi sa ngalan, kun dili pinaagi gayud sa kamatuoran. Pusa akong giawhag ang mga kaigsuonan labaw sa tanan atong mga batan-on, si John Olarte, si Charity di ay ang akong na-met kaganina bago pa lang naad sa FB. Late na po na ako nga na-greet Brother John Olarte diha sa San Francisco og si Charity, wako kabalo sa location ni Sister Charity og uban pa natong mga youth ug ang katong mga membro diha sa Isdarm Brethren GC group chat. Magtiwas taon niya magkigsunan sa atong diskusyon og hinaot nga inyong nasabtan kinahanglan mas duna mo'y dapat masabtan importanteng puntos kamaturan ingon nga niya nata sa salin nga iglesia. Og salamat sa inyong pagpakiguban mga higala igsoon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, magamapadayon kitang magmalig-on ning katapusang panahon ang yawa na ning kamot sa pag bungkag sa iyang katawhan og labaw sa tanan sa pag
Pahilay ka na tugikan sa bakan sa Dios. Magampo kita alang sa pagtapos. Amahan nga langit nun, salamat ining kahaponon sa mga pulong nga among napahat sa kanginan, itugot nga kini masabtan sa mga katawhan nimo ug ang mga nasulayan sa pagtuo, mga kaigsunan ana sa sulod sa iglesia, hinaot nimo silang paligunon. Itugot nga masabdan nila ang imong pagtawag kanila, isama ka namo. Ang imong pagtawag ka namo nining kamatuoran sa sulod nimong nga iglesia sa salin, hinaot nga imo kaming paligunon dinhi ug sa bisan unsa mga pagsulay sa among pagtuo, dili unta kami maparog. Ug hamong gilauman nga ikaw magapanalangin sa mga katawhan karon nagapaminaw anay mga balatian, ikaw mag-aayo kanila. Ug salamat nga ikaw nagalugway sa mga kinabuhi. Palangini kini nga programa nga magapadayon hangtod sa panahonan nga imong itugot og mga sponsor ikaw magapanalangin. Salamat ikaw natubag sa imong pag-ampo kinta nang pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong hapon o babay sa tanan nato mga suking tigpaminaw. Ang inyong nabati nga programa sa radyo, usa ka block time o binayran nga tulumanon. Ang tanang mga pamahayag, komentaryo, opinyon ug uban pang mga impormasyon ug hisgutanan nga giluwatan sa magsisibya walay kalabutan. Ang RPN DXKD Dipolog lakip na ang mga personahe ug mga tagdumala niini. Mas pinala